us a child is born, to us a child is given, and the government shall be upon his shoulder, and his name shall be called Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace. Hi love! Hi mga mahigugmaon! It's me, Karen Love, and welcome back to another video. So for today's video, this is the VLOGMAS day, not VLOGMAS day 2, it's VLOGMAS number 2. And right now, I'll be going, mag-English mo ko. Karon is, muadto ko sa lungsod. I have to meet up with my friend because ko niya yung order ng t-shirt duha ka buok, and then magpa-cash inside go for our business. And also, gusto na ko ipakita sa inyo ang decoration sa Dumanjug Plaza. Hopefully, no, nga makapakita tamuan na. Hopefully nga ipasigan nila later because ulan-ulan siya. So, probably wala kay tao karon dito. Kay look at the, I don't know if you could recognize, pero ang langit kay gray color siya. Dag-um niya. Super kahangin. Actually, wala ko kay baw kung unsa ang bagyo karon, pero ana sila na daw dapit sa north. Grabe kayong hangin diri sa amo. So, see you later guys. Maabot ako dito. So, ipakita na ko ninyo ang designs and all the stuff nga akong pagabuhatan dito. So, see you later guys. Bye-bye. Say hi to the birthday girl. Happy birthday! Chicks ko! Uy, number 1 supporter na ko. Thank you. Hi everyone. Sayaw daw. Sige na. Hi everyone. So karon it's unsa na sa 55. So karon is 4:55 ug na I don't know if madungog ninyo, pero naami diri sa Dumanjug Plaza. So again, di ba, ingon ko nga i-tour ta mo diri sa mga display diri sa Dumanjug Plaza karon kung say kuan gama na diri. So yes, i-tour ta mo kadyot because gihuwat pa na mo si Megang Guapa, Mary Grace Liana, na pa siya gilakaw. So yes, siya actually guys, nakadungog mo ganina birthday niya karon December 8. So, una siya. Nigreet ko sa iha og happy birthday. Wow! Wow, very nice. And daghan pa jud kaayo nga decorations dito. I don't know if matuyok ba nako siya, no? Pero yeah, let's try nga tuyo ko na to ang decorations dire. Hopefully magpakita sa nako ninyo niya ang kanang nana siya lights. So nana siya bag-o nga design sa Dumanjug kang humawd tapon, okay, barangay poblasyon, Pawa, and there are a lot more. Akong tuyokon guys para sa inyo para makita jud mo sa mga designs. Here is the balay-tigi. Wow, amazing. Nice kay ni siya if mulight na. Nanay lights. Duldol. There. Okay, guys ha. Mabaga tagnaong diri. And here is Barangay Leong. Wow. I know sa ilhanin nga tita nga design that kuan sa likod. Kana siya. Sila ng katita. Oh, everything like this one is sa ilhan ni tita. So, very nice. Native kaayo ang ilaha. And Barangay Masa, which is also nice. As you can see. O, diba? Kung ako ipa-judge yun, no, sa mga designs diri is that daghan jud kayo ang makadaog because wala siya. Kanang nindot man kaayo. O, diba? Nice kaya ang pakulog kani guys ini kagabi. I have seen katong pag first lights no. Nice kaya ni siya. As in peacock style. There, bulyugan.
Karon is ga 1. But yeah, let's do this. Bituan. My barangay to buwan bituan. There, ganda. Barangay Panlaan. Barangay bituon. So, diba nakita ninyo nice kaayo ang tanan nga designs diri no, bilen. Barangay kang tangkas. Barangay, I don't know. Barangay Kulagtingon. So there. Barangay Kutkuton. O, diba? Cute but nice. Then, let's move here to Barangay Manlapay. Here's the Barangay Manlapay with a very big star ng Pasko. O, diba? One of the great attractions kasi dako kaayo. Barangay Manlapay, then Barangay Kalabuon. Barangay Kanghalo. There. Barangay Kang Aktol. Okay. Ito pala yung Kang Aktol. Diba? Barangay Lamak. There. Ang ganda. Diba? Pasilip lang muna guys kay pasilip lang ako kay wow, nice. It's like a real house. Barangay Kanguha. Nice. I like the plants. Barangay Lawaan. Ay, wala na. Barangay Kaniko. There. Actually, there are 37 barangay here in Dumanjug. Pero I think wa siya kabot og 37 ka mga kuandere, no? Ilang mga gipang display dere maybe kay naguba na or I don't know, wala na siguro sila nag-participate. So here, Barangay Ilaya. Nice then, nice. There. Daghan kayong designs dere, kanang mga Olaf, kanang balls and everything, kay musika na siya ikagabi. So this one is a murag 3D star. Murag 3-dimensional star, I don't know. Here. So muna siya 37 unta ka barangay diri, pero I think wala. Dili ang tanan mo nag-participate diri. So napay 4 kabaong here. Napay 4 kabaong akong i-show sa inyo ha. Barangay Bulak. Cutie Payag. Oh wow, I like this kay medyo kuan siya ba kanang ubos siya ang kuan. So muna siya Barangay Kugon. Barangay La Nice Food. Ang ihang akuan Kabalaasnan. And last is Barangay Sima. Barangay Sima. Alam mo nung apil ka dira. Nag-istorya mo nila. Pare man ako. Pare. Minut kay siya if gabi na pare kagabi iki. Nice kay siya basta gabi. Pero minut kay siya gabi iki. Design sa mga kahoy-kahoy. Everything. So tugnaw na kaayo. No. Asa man ta dong? Alang hangin bas hindi na madong tagsisi. Okay, padong sabi sa Tangil guys. Asa pa?
mahigugmaon. So naa ko diri sa balay, nanguli nami after namo ni adto sa Cebu cha. And I'm really sorry wa ta mo na update after ato. And gusto sad kong mag-sorry because wala ko nibalik sa plaza nga naka-light up na ang mga lights dito. So wala ko napakita ninyo unsay porma sa mga lights or unsa kanindot ang lights dito sa Dumanjug Plaza. And I'm really sorry about ana. No, pero hopefully within this before Christmas, hopefully makabalik ko dito night time para maka-vlog sa gihapon ko no sa mga lights dito para makita sa gihapon mo. And yes, that's it for today's video. Thank you for watching this vlog. I hope you enjoy and stay tuned for more videos. If you haven't subscribed to my YouTube channel, please do click that subscribe button. And if nakaabot mo diri na video, please do comment this emoji. Thank you for watching. Love, mahigugmaon, and see you on my next vlog. God bless you all.